Matats! Sige na tagaligong gagat ani Matats. Pero natin grasya. Pirkintas tingin ka Matats, oh. Baba kayo. Ikaw pa taning abang ka Matats. So nabaligyan ako ba no? Nailupoy ako dito. Matats, tara. Nagkatag na itong sudadon. Oh, bularo ni Matats. Pero kan eh. Umamod si Matats. Muna pamugas na to. Ay, nakabaligyan na may mga 3 ka kilo. Ang kini wala pa. Kini, kailan may ang init. Ulad. Para di magmahay ang mga marites. Saba ko ng vlog na dali. Saba! Disturbo kay Matats ba? Kasi tirada dia. Daghang makatagsudanon. Saan mo na? Paksiyon gani. Paksiyon na tanan. Masulod as kaldero tanan. Ay, sulo eh. Alaha yung... Ibutan sa balde na ko ang uban. Gamit yun gani ba? Tuwa mo yung... Matats ni Angkon yun. Paksiyon mo ng isang kasulupin. May balde na ko to bakante. Ano Matats? Pag-safety na dahil mga sudanon. Para nakabot sa balay, naadyo makusi, di ba? Mga itong kinabuhi di Matats, adlaw-adlaw taligo, kadlaon pa lang, langoyon. Kita mo ng bangka sa kulikod Matats. Ngikan dito, padulong diri, langoyon ni mo na. Dili man pwede nga dili ni mo langoyon. Kaya nga naman, masawag paghakot sa isda. Muna langoyon yun Matats, so mabasa dyan ang kaligo. Ano tawag na? Wonders in the night. What? Kusgay ka ng alibor Matats. Matats, ulit ako! Oh my God! Ating area, relax. Matats. Nagkuhan na ugma ha. Gwapo kay kag-service ba? Matats! Saan mo sa service? Asa tago na? Come here. Matats, magbayin sa amin. Nya mo lang sa to. Thanks.